Makadanig yun kung barato ang palaliton. Makanuna ka nga basin pwede ra siguro makalit yun ka anak mga kasama, di ba? Awan wala kumingon nga mahal pirmi ang palitonon ha, kadato. Ano naman sabi gyoy mga butang nga dili kaayo mahal apan quality gihapon. Kana ang akong pirmi gipangita kanang dili kaayo mahal apan quality na. Sa pagpalit sa mga gamit sa balay, sinina, sapatos og siyempre bisan sa tambal, aduna di ay tambal nga dili kaayo mahal apan quality na. Unsaon ba niyo pagkaibalo nga quality ang tambal? Kini ang akong pangutana. Nasiriyan na ba na? Luwas ba na? Gisudyuhan ba na og tarong? Epektibo ba na? Apan kini aduna ko'y itudlo ninyo usa ka sekreto. Aron dili na ninyo ipangutana tanan, kini ang sayod nga hinumduman. Kung adunay rekomenda nga tambal sa butika, ang inyong ipangutana, Unilab quality ba na? Bata pa lang ko, Unilab na ang akong ginainom sa among balay. Nasayod naman ta nga kasaligan gyud ang Unilab. Ngano mga kasama, kay akong nabawaan nga tanan tambal, vitamins, og ang papanggwapa sa Unilab ni DI sa upat ka mga marka sa quality nga alaga. Subok at napatunayan, ayon sa standards, sinuring mabuti, gawang world class. But pasabot, daghang proseso ang giagian sa mga produkto sa Unilab. Aron nga masiguro ang quality, bag-o maabot sa ato. Gikan sa raw materials, lab test, hangtod sa storage. Maong dili gyud ta basta mutuo sa mga matod nila, pangutana-o sa ninyo, Unilab quality na. Tungod dito na ta sa quality nga walay duda, sulit ang halaga, dapat Unilab quality yan. Para masaran kung unsa mga produkto sa Unilab, bisitaha lang ang www.unilab.com.ph/to know more.